Straight to the point. Now, si Senador Bong Revilla, nagawsa na magyud og warrant nga tumilabay nga Lunes, buntag, gawas ang warrant. Pagkagabi nakadecide yan sa surrender. Ha? Dito scam krami mga higala. O kunya, gahapon, nitong Martes, gidala na siya sa Sandigang Bayan, kay doon na may pag-return sa warrant mga sukin tigpaminaw. So, dito sa Sandigang Bayan, og unya, gida na siya sa Quezon City Jail. Adto na siya mga higala ma-detain niining maong bilangguan. Straight to the point. Ni-file pa unta mahigala og kinini ang motion ang iya mga abogado nga ibalhin siya, gusto siya adto siya sa custodial facility sa Philippine National Police, pero wa magkatukma ang katarungan ni PNP Chief Nartates og sa katarungan ni John Vic Remulla nga wa nila dawata si Bong Revilla mga sukit tigpaminaw. Si General Nartates miingon nga di na mo madawat si Revilla diri kay kulang kuno ang ilang facilities dito, ang PNP Custodial Facility. Pero si Remulla niingon nga dili madawat si Bong Revilla diri kay ang among Custodial Facility among demolisunon. Wa magkadimao ilang tubag, naparihan ni mahigalas Malacanang nga wa magkadimao pagka resign ni Lucas Bersamin isip Executive Secretary. Niingon si Auntie Claire nga ni-resign na si Lucas Bersamin og gidawat ang iyang resignation. Maisulti pag press conference, pagkaugma ingon si Bersamin, wa taon ko mo resign. So, ang hitabo, tuagyod sa Quezon City Jail, si Bong Revilla, mga kahigalaan. Ha? Ipakita ko nung naong ni Bong Revilla, naba to video nga naades Bong Revilla. Ha? Mo ni atong kuan mga sukit di paminaw, no? Atong tagag pagtagad mahigala. Unya, tuwa sa sud sa bilangguan. Pertig yung kuan na, kay ingon mas John Vic Remulla nga wa gyud mga higalay special treatment. Why special treatment? Mo ni ang pag-abot mahigalang Bong Revilla didto mahigala sa Quezon City nga prisuhan kani mo ni. Oh. Sa aton pagtagad mahigala. Okay, mo ni ang kuan niya be. So uban sa napasakaag kaso ani nga mahimong magka-roommate gyud dito si Bong Revilla og kinini ang iyang mga kaubanan nga mga engineers sa Bulacan First District Engineering Office. Kini mga higala si Bryce Hernandez o ingon man kini si JP Mendoza. Mao ni mahigala ang mga engineers. Yara sa Bong Revilla Mao ni ang pagkuhan niya. Okay. So mao ni hitabo ang mga sukintig paminaw. Oh. So kauban niya kining duha mga higala ka mga akusado sa kasong malversation o falsification charges. No bail bond recommended. Straight to the point. Sa laktod nga pagkaistorya, priso yun. Si Bong Revilla while magdagan ang kaso, wa pay labot kung mahukman yung guilty. O mahukman guilty, tuloy-tuloy na ang pagkapriso. Pero kung maikaingon nga dili mahukman guilty, makagawa siya. Pero after sa trial na. In the meantime, priso yun. Kaya wa may bilban, wa may piyansa. Sa kasong malversation o falsification charges, gumikan kay dako ning kantidara. Ang alleged na gikawat ni ining Engineer Bryce Hernandez o JP Mendoza. Ingon man, apil ni ining mga pagpangawat si Bong Revilla. Straight to the point. Limang ka ni mga higalang Ghost Control Project man Ghost Flood Control Project. O niya,
ang si Bryce Hernandez na kamot nato nga a-apply mahigala sa iyang Witness Protection Program. In fact, iyang giuli tong iyang mga sakyanan, high-end ra ba nga mga sakyanan, doon na pa sports car, kay aron nga maka-apply siya mahigala sa Witness Protection Program. Karon murag wa man madawat si Hernandez day. Ang nadawat si Bernabera o kini si Kuan Alcantara. So appeals pagkabilanggo sila. Kay ang kantidad ini nga nakawat 92.8 million pesos ang kantidad sa project. Unya sa testimonya mahigala ni Sally Santos. Kini si Sally Santos mao ni mahigala ang didto ni sa may kining hitabua makaigalan sa Pandi, Bulacan. Mao ni ang area nga naa kuno diha kining maong project nga way makita. Ang nagtestify kini si Sally Santos. Kini si Sally Santos mao ni mahigala ang kontraktor. Lahi na mga higalang pamaagi nila kuyaw ning testimonya ni Sally Santos. Kay kini di ay ghost project. Mas grabe pa man gyud ni anang project nga substandard. Kay kanang substandard napa man kay makit-an ana. Delikado lang mahugmak. Kining ghost project wa na gyud kay makita. So ang hitabo matud pang Sally Santos, ang style di ay kung ghost project na kanang maong mga engineers anang DPWH mga kurakot pula lang sa uban hang mga tarong. Ilang abangan ang lisensya sa usa ka kontraktor. Straight to the point. Ha? Abangan lang nila na 3% ang imo ani mo project. Lagi pong kay makuha kay nanay mahigalang 92 million, 92.8 million pila may 3%. Naa sa mga 2 million kapinday ken. Wa naman kay hago. Ikaw kontraktor ka, ang imo lang lisensya mo'y abangan lang. Naa imo 3%. O, sa to pa na kay almost 3 million, wa kay himuon. Wa man kay sweldo ang tao, kay wa man kay gipatrabaho. Wa tanan. Lahi ni nga scheme ang pamaagi. Lahi man gutong substandard project kay ikaw kontraktor, trabaho medyo ka na kay mga pangsilduan mo na mangurakot sa kag-imo kay kuha naman bahin sa mga officials. DPWH gitagaan nimo so mahabilin nimo, wa na gamay na lang kayo. Magsuldo pa ka sa mga tao. Wa na mahabilin nimo. Mo na ang kabilya magkompromise gyud. Ang simento magkompromise gyud. Mo na kana mga substandard nga mga project sa gobyerno. Pero kaning ghost project mas grabe gini. Nya ang kontraktor man gud mga kagalaan, mapugos man ka og musugot lang ka nga moingon ang taga DPWH kanaha naras lamisa tanan gitrabaho. Ang papers kompleto. Way makita ang project. Ang style nila nga kanang kontraktor musugot man gyud ka kontraktor ka nga abangan imo lisensya. Number 1, wa na makahimuon bisag gamay. Lingkod-lingkod ka na lang kasi may muhatag ni mog 2 million. O ang project 100 million na kay 3 million. 3% mahigala sa kantidad sa project. Wa kay buhaton. Kapi-kapi lang ka kay na kay kwarta. Asap ka mangita ana. Di misugot na lang ka. Pero kung di prinsipyo sa kadi lang ka magkuyawan ka, pero maapektaran ang imong project uban kitagaan man siguro kag project nga legitimate. Maingon ang DPWH ay project. Napo ka mo project imo. Di kantidad ng project. Taga-ilang po may amo diha pero napo kabuk na imo ng project. Lipay ka. Ikaw mo'y na tagaan sa award. Pabiding-biding lang na diha, pagkaroon inyo na biding-biding pero daog na. Ikaw mo'y nakadaas project. So kana usana ka utang nimong kabubuton sa taga DPWH. Mabito to si Sara Diskaya nga sa una sugod mo lang niya sa una nga kanang maghimo-himog balay nga private. Dito na sa nagsugod og sulbong gyud padihang naka DPWH na sila. Mo nang DPWH is the key. Na kini si Sally Santos sa iyang testimonya na may ihatag nimo day o 20 ka projects imo. Di lipay ka. Kautang kagabuton sa taga DPWH kini na basta-basta mo daog ka diha project. So minilyon ko na di na kay imong project gyud mamahin na bugag gyapon nila is OP. Muingon lang di PWH sa niya nang 20 ka project dapoy among project nga 5 ka buok.
wala lang kay labot ani, wala kay trabahoon, ang imo lang lisensya among gamiton. Among abangan na tag 3% ang abang niining usa ka project. So ikaw, bisa pag na kay prinsipyo, gitagaan naman kag paburdaan. O 20 ka project imo o, legitimate ni ka project. Pero di apoy project nga 5 ka buok nga kami lay bahala ani. Amo lang gamiton imong lisensya. Sugot ka daykin. Mo ni tabo kay otherwise kung di ka mo sugot, di naman katagaan sa project sunod. Straight to the point. Mo ning kalakalan diha. Ni usa ini ka project kining nahitabo nga na-involve sa Bong Revilla. Mo ni project ka. Didto ni sa kini ni ang Pandi Bulacan. Ghost Control Project. Ang kantidad 92.8 million, gikuhaan og 3% para kang sali. Unya, pagkahuman, gibahin nila, ikuhaan na 76.9 million, mo'y gibahin-bahin. Sus, si Kuatigis Bong Revilla taon. Kay siya man mooy nag-sponsor de ani maong project niya sa iyang, kuanday nga, mugawas yung kwartaha siya man. So muna ingon sila ay, sadaan sa Bong Revilla gina ni? Okay, atong balikan mahigala. Kay kining pagkabilanggo rong Bong Revilla, ato lang subayon ha, nabilanggo na guni siya kanato 2014 to 2018. Kaso to mga higala ni Janet Lim na pulis sa pork barrel scam. Nabilanggo na siya. Makaingon kita kawatan magyud ni Bong Revilla. Nga wa gyud mo tagam. Bisag na bilanggo na. Or makaingon ta ayay murag dunay lahi pod nga anggulo ani. Ha? Kay kung tinuod ning kawatan, magkaingon siya kawatan na yun. Na priso na panahon Pinoy, wag yung tagam, perting kawatan na yun. Or, nitagam na siya, pero dunay laing grupo, dunay laing forces, nga gusto yun niya iduot siya sa lain nga paagi mga higala, o dili baka kini mga higala, lain ang hinungdan, dili baka politika ang hinungdan ini, mga sukintig paminaw. Straight to the point. Mao ni ang dapat tan-aw na toron. Pero unahon ta sa ni atong analisis ha. Tagsaon ta ning mga anggulo. Unahon ta sa okay. Kay kini man gud mga kagalaan, Ghost Control Project. Matod pa si Bong Revilla maoy nag-sponsor ini dito dai. So kung siya nag-sponsor, paggawa sa kwarta adto ni sa Bulacan Mahigala nga distrito, mo ni ang report mga sukitig paminaw, Bulacan First District, DPWH, Bulacan First District. O, mo ni. So sila'y magbahin-bahin dito, ani. Unya, kay Ghost Control Project man, dunay kontraktor. Kining kontraktor ni kini si Sally Santos. Kuyaw tong testimonya ni Sally Santos, atol mahigala sa Senate Inquiry. Kay ang kwarta, adto gyapon mo agi niya, kay kana kung Ghost Project mahigala. Wadyo kay makita nga project pero sa People's ana, ang People Trail na day kompleto. Pero dili ni pwede nga gamay ra tao involved, syndicated kini. Sindikato ni hasta ang accounting dia sa DPWH apil mabahina na day. Pagawa sa chiki ana. Unya kadtong project engineer, kadtong inspector nga engineer. Kay tan-aw man ka kay kani kung parihar ko nang mapatukod kag balay. Kamo mga nakasuway daron, patukod o balay, patukod o building. Pagsabot ni si kontraktor, bayad kay pila ka percent. But ikahuman anak, progress billing na kana. Straight to the point. Progress billing. Bisa ka nagmuutang ta sa mulon nga dito sa pag-ibig inday kin. Progress billing man pag-ibig inday. May man pag-ibig be, kung certain percentage nga, na makita nga mo na ng balay, dayon ihatag ang kwarta sa sunod na pod. Inana na. So sa raktod pa, kining Ghost Control Project, nigawas ang kwarta, progress billing, gipirmahan dito sa mga engineers. O, sa to pa ang papers, pag ingon progress billing, sunod buwan, doon ay progress pila ka percent, i-certify na po na dito sa nag-inspect na 50% na ta. O, gawas ang kwarta. Hangtod mahuman, sa raktod, kining inani nga klase, dili ni kawat nga gamay na involved. Daghanis lang na involved. Syndicated kini. Muna kabantay mo taga DPWH. Dili non tanan. Pero indot kay mga sakyanan, indot kay mga bahay kay na magpuyo sa mga high-end subdivisions kay mapiskan ka mga napita.
Bisag dili ikaw maoy nagsurisuro dito, nakita dito pag atos project, naa ka sa accounting. Siyempre kay, mahimo man sa imong lisod-lisuro ng cheque o gawas. Di, magkinidhatay na dito. Maingon na to, kinahatay lang to gamay dito. Nga diya po inyong gamay dito. Ha? Pirma, cheque. Gawas ang kwarta. Pilay na gawas ang kwarta kani nga particular project. Ang kwartang involved is 92.8 million. Wa ginakita ang project kay ang 76.9 million gikawat. Nahanaw daw aso. Ang kang sali, ang kontraktor mahigala 3% ra iya, 2 million ra kapin. Mo na 3% ining 92 million. Mo na kwartang sali. Pero una-unaon mo sali, sige na lang og mo na ko na kwarta tulo, masa ko gihimo dai. Galingkod-lingkod man lang ka. Pero adto mo agi ni mo kwarta. So mo nang tagaan po sa porsyento kay inigawas ko sa kwarta di PWH bayad man na sunadawat kuno high kontraktor. Adto na agis bangkong sali. Pero iuli po ng sali dito. Nga kunuhay bagi ang kwarta na kin ba? Miriroute lang. Kunuhay ni abot dito sa kontraktor ng kwarta. Kunuhay na bayad sa kontraktor. Pag abot ni sali, nasa ang bangko ng kwarta, ibalik po niya to. Buhaton niya na kay igo ramang giabangan ang iyang lisensya. Buhaton niya na kay gitagaan mapud sa project nga tinuod. Mo niyang kalakalan diha. Straight to the point. Apil inis Bong Revilla. Sumuna nga napriso. Si Bong Revilla wa magsilbi tong iya mga salida day. Sa pati title ni mga salida day ken. Naagos bilangguan ang taon. Ang agimat, wa magsilbing agimat ni Bong. Ni palusot pa mahigalag cellphone ta dito kay may na lang unta maka naasik kalingawan dito mahigala maka Facebook siya dito sud. Maka tanaw siya sa YouTube channel nato sa DYHP. Or maka duwa baka sa dito kuan baka Counter Strike. Wa gyud taon, wa palutsa. So wa magsilbi ang iyang salida nga gahom-gahom katong agimat hasta ang panday, wa magsilbi. Doon na pa ito yung salida nga Kingpin ng Maynila, Aligagang, Brigado, Terror of Cavite. Ni ana sa tinuod nga kinabuhi. Wa ka eskapo, tuaron sa Quezon City Jail, wa ka eskapo sa tinuod ni tabo. Di na gini salida taon. Di na ni salida sa tua. Mo ni mahigalang pag-abot Bong Revilla. Ikuha nila dito. So, priso. Pero karon mo na akong anggulo. Kay kawatan man, di priso, mirisi. Kana ko tinuod ha. Kay, napriso naman ni panahon sa kanadto. Pero kaingon ka ba? Napriso naman sa buong panahon ni Pinoy. Huwag mo tagam sa Bong Revilla dahin. Buto ka nga, pati kawatan na gitawhana. Bisag na priso na wag im tagam. Or ibutan ta lang ni tagam na, pero doon ay laing anggulo ngano nga siya good mo iduot niya. Kay kung imo ba hunaon, kining testimonya mahigalang Sally Santos, tinod man mo na yung testimonya nana. Siya mo'y sa line appropriation dito, si Bong Revilla mo'y nakatabang dito dahil nga mo gawas yung kwartaha. Pero wala kaayo madetalye sa testimony nga dunay kwartang gihatod gyud dito sa balay ni Bong Revilla. Straight to the point. Naaba inday ken? Lahi sa testimonya ang saldi ko. Nga ang kwarta gyud gihatod dito gyud sa may gate sa Malacañang. Nganong wa man katutuang nga anggulo murag nahilo man tong angguluha dito. Nganong si Bong Revilla magigi dutan aning kalakiharon. Straight to the point. Ako di sa ingon paglaban ni Bong Revilla ha. Di ko laban ni Bong Revilla kay kawatan gyud dako na mirisi niya. Alam mo lagi na itong pangutana. Napriso naman siya wagi sa mutagam ato. Kung wa man galing sa mutagam makaingon gyud ka pagkabagaa. Bida mirisi, ikaduhan nimo ning suod prisuan. 2014 to 2018 napriso kinis Bong Revilla. Nakagawas ni, pagkagawas, idagag senador, nagbudots-budots lang, ni daog.
Ato ni lagi katawa-katawa mga kaigalaan. O gunya, ang laing anggulo kaysa ako nag-ingon, wa pa may testimonya na nga, nagigihatag, gihatod kwarta. Mas grabe itong testimonya na saldi ko, ma-check to sa CCTV, nga dito gihatod, sa usa sa mga gate sa Malacanang indekin, nagparking ditong kining armored car, nga mo'y nagdaas kwarta, nga nung wa man ang angguluhan lagi, imbesigara. Mao ka na nga dili malikayan, dili kapugngan ang sunod nga anggulo. Di na yung paglaban buong ha. Kaya pala nako, iduot nas buong oy. Total, kawatan maka na. Pero sa pikas bahin lagi, ni amay anggulo ni saldi ko nga pwedeng ma-check sa CCTV. Kadto sa Jojo Cadiz, kadto sa Traigib Olaybar, kana sa si Ina Pangandaman, kana sila si Bersamin, Jojo Cadiz, mga tumahigalas DOJ Undersecretary, naana sa doorstep sa Malacanang, ang kinawatay, unya kana nga anggulo nga nahatod yung kwarta. Katong kang gutisang testimonya dito gud sa kwarta mahigala kang Romaldes gihatod yun. Nya kanang kwarta nga nasa Malacanang, nasa gate sa Malacanang, dunay hotel niya. Maklaro man sa CCTV. Inig-check nimo, uy tinuod yun ay armored car parking. Nganong kanang anggulo hawa man. Munang dili kapugngan ang sunod nga analysis na to. Makaingon ta, dili kaning kalakiha og duwa kini sa mga rimulya. Straight to the point. Kana pangutan na lang. Kay kining mga rimulya, mga gamhanan kini diha sa Cavite. Mabitan ang unang higayon kining ombudsman mahigala, kining ombudsman Crispin, Jesus Crispin Rimulya, politiko man ni. Kini si Crispin Rimulya mao kini ang former governor, former board member sa Cavite, former congressman o nahimo pa ning gobernador. Kini si Jesus Crispin Rimulya nga mao nay ombudsman ron. Straight to the point. Wa ni record niya anti-graft crusader ni Indekin. Why record ni? Kanang congressman ko ni. Kibaw ni Megalas, dinwa ay anang congress. Gobernador ko ni. Naagi pa ni pagka-board member. Ang yang igsuon po John Vic Rimulya, kanhi board member, og nahimo po ning gobernador diha sa Cavite. Ang ka bangga diha mga higala nga mga apelido ng Cavite. Nga mga makabangga-bangga sa natag sa politika nga mga threat basad. Mga Rimulya may naghawid ron. Kinsa may mga threat nila, mga rebelliar sa dakin. Straight to the point. Mga rebelliar sa kana si Jolo Rebilla, anak ni Bong Rebilla, congressman man na ron sa Cavite. Former barangay captain sa Bacoor, Cavite. Former vice governor tandem na mahigalang John Vic Rimulya. Pero kanang mga apeliduha na sila diha. Kining si Lani Mercado, former congressman masan ni, congresswoman. Nyas Bong Rebilla, senator. Di ka ni mga kagalaan duwa sa mga Rimulya diha, kay gamhanan magi mga Rimulya karon. Nya sila man gyud maoy maka hunghong adtong bibiim ron. Kalyado gunas Bong Rebilla, pagdagan ka nadto sa alyansa may gala, apil gud sa Bong Rebilla, pero naigo sa Bong Rebilla ni. Kung tinuod nga kawatan, okay, bahala kauban. Basta tinuod man kawatan. Pero spikas bahin, dili malikayan, di kapugngan ang pangutanan dako, dili ka ni duwa sa mga Rimulya. Straight to the point. Kay mapindown ang mga rebellion daday, wa na threat ang mga Rimulya na Cavite. Mahimo nga maangko na nilang Cavite, wa na kusog, wa na kog kana mga rebellion diha. Straight to the point. Dili ka kini maoy usa nga tanawonon mahigalang hinungdan. Straight to the point. Kay kini karon mga kagilaan, sunod nga anggulo mao nga wa ka mapresyon ang administrasyon ni Marcos. Nga ang nangapresyo ron so far sa Wapasbong, na presyo sa kanagsadsaad man nga na big fish. Di pa kabtag Pasko na big fish, niya abot ng Pasko wa man. Di kabtag New Year doon na big fish nga mapresyo, wa man. Wa ka sila mapresyo dahil nga kinalang kita na mapapresyo kita ini. Kay panuktan sa mga tao. Kay kinigong diskaya gamay man nga isda. Gagmay ra na sila. Di abitong hearing just pa yan sa Lapu-Lapu. Di man mga officials gobyernos diskaya nga private contractor man eh. O niya, doon na may mga dagko gid ini mahigala nga maoy mas dakog mga nakawat niya. So kini ang pangutanan dako, wa ka ma-pressure ang administrasyon nga
Wa man tayo laing gastuhon nga aron ingnon lang gyud nga makadeliver ta nga dunay dakong isda. As bong rebellion na atong atong igasto. Di man po ni siya incumbent senator. So at least maghatag ni warning sa tanan nga mga incumbent senators nga sunod mo ha unsay among gusto sa Malacañang. Kay di mo mosunod mao ni madangatan ninyo, mga preso mo. Ha? Kini strong signal kini unsa kagamhanan ang administrasyon ni Marcos ron. Nga bisan pa man og nahumana ang katunga sa iyang termino pero gamhanan siya kay ang ombudsman iya, ang DILG iya, og unsay gusto mahigala makuha nila. O ikaw may public official ro managana kay gyud nga ay gyud pakitag bisag gamay lihok na nga mo ni kontra ka sa administrasyon, otherwise delikado ikaw pay unang matangtang. Straight to the point. Mo na nga di kapugan ang ubang mga tao, di kapugan makaingon sila. Basin tuod no nga aron nga naay mapakita ang Marcos administration nga dunay dakong isda nga mapriso, da kanis buong rebellion man itong isakripisyo. Dili ka na mao. Narabay na joke-joke anak kasamang names nga marigsundog-sundog sa tunada ni Gas Abilgas. Kini komedya lang pero murag doon na ba po ni punto da. Atong paminawon ko no names be. Kani. Sige. Dahil sa kahihiyan na magpakulong ng big fish, ayun na, pinilit nang maipakulong si Bong Revilla. Hindi si Bong ang gusto naming makulong, kundi si Bong. Dahil sa kahihiyan na Bebe, balik. big fish, ayun na, pinilit nang maipakulong si Bong Revilla. Hindi si Bong ang gusto naming makulong, kundi si Bong.